Unsa? Di ba uwa man ko muuyon sa mauni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen, Ngano? Dili ba di tinuod? Dili ka madawat ni Senyor Emilio kay saop ka lang alang nila? Kita mo'y bagay, Milan. uwa ka lang makasabot sa imong gipanulti. Nakasabot ko, Milan. Dili ko gusto nga masuko si Senyor Emilio nimo. Dili ko gusto nga magduda siya nga uyab mong duha ni Senyorita Hazel. Mo'y hinungdan nga akong giangkon siyang atubangan nga ako mo'y imong uyab aron dili ka niya pasakitan. Aron dili ka mabunog. Dili ko gusto nga iya kang bunugon kay sakitan ko. Unya mo ingon lang ka nga wa ko makasabot sa akong gisulti. Ako ning gibuhat tungod kay nahigugma ko nimo. Kani adto pa na akong tinago ning pagbatia kay dili ko gustong makaingon kang una-unahon kaayo ko. Nahigugma ko nimo, Milan. Mao nang dili ko gustong bunugon ka lang tungod sa usa ka babae. Kita mo ay angay, Milan, kay parehas tang pobre. O ikaw mo'y wa makasabot sa akong tubong. Nahigugma ko nimo. Ay, luoy kong Karen da. Noy, ayaw sultihi ang imo senyorita sa hanay tabo karon ha? Di, uy. Di ko gusto mag-uulang akong senyorita. Salamat, Ibutay. Maoda yung sige siyag pangita ni mo. Aron iya kang babantayan. Makamao ko man nalipod sa kong kaugalingon, Ibutay. Yan hindi ka na ako tungod sa panganti sa mong agaon? Panganti? Katong iyang gingon nga inigbalik na din magdasi mga arme. Oo, mao lagi. Kanusam ko na siya mo balik din Wa siya musulti. Pero sayo na na. Kay manawag man to dayon ako. Makalaom ka minimo, mo Ibutay? Makalaom dong, uy. Manumpa pa ko. Oo. Manumpa ko nga anak gyud ko laban nimo. Kay mo na gitugon sa akong amahan. Salamat kayo, Ibutay ha. Basta ayo lang sa taong ko kalimti kung tunakas langit dong ha. Sigurado gid na Pero ayaw gitug ani nga kumahal ha. Ang imo senyorita Hazel ba nga mo na akong tumong. Makalaom ka dumilan. Ayaw gid kalimot sa imo senyorita ha. Kung manawag na nimo ang imong demonyong agawon. Nganong niamang ka? Aron magkasulti tagmayo. Wa man tingali tay angay pang panagsultihan. Naawaw ko tungod sa kong gibuhat kay nagudaon ako. Pero wa ko ikauwaw ang pagtug-an nimo sa tinuod akong gibati. Dili ang ikaw ang pupadayag sa matuod mong gibati, Karen. Wa ko sawaya ang imong gibuhat. Ugaling nang bisag parehas na kahimtang managlahi lang ang gipitik sa tong kasing-kasing. Alkansi ka, Milan. Nganong alkansim ko? Dali ka rang makitaan sa iyong mga tao. Nganong wa malagi silang makakita na ako? Sa dinhi pa sila. Tungod kina-focus ni Senyor Emilio og sa iyang mga tao. Ang pagpangita ni Senyorita Hazel. Gitugyan ko na sa langit ang tanang panghitabo, Karen. Ako nang gisalig sa labawong makagagahong ng akong kinabuhi. Kung tugtan gid gusto as langit, nga mabiktima sa mga tao ni Senyor Emilio. Wakay ba yun? Maulag kinay akong gikagulan.
nawili ko nimo. Daghang salamat nga daghan di mong mawili nako. Giisip ka ba yan akong best friend, Karen? Ugaling lang, kuto brigadiha ang gibati na ako para nimo. Pero iyampo ko, ka makakita ra kag laki nga tinud-unay nga mahigugma nimo. Kung daghan kay Gordo Kwarta, mahimo mo ang gingon subang doktor nga imposibleng mahibalik pa ang maayo na kong pananaw. Pero ni ana ang ebidensya. Pinagi sa kong kwarta, nahitabo yun na ang akong ipangandoy. Maklaro ko ng butang na gusto kong makita. Bayran mo'g mahal, Hazel, ang imong pagguba sa akong mga mata. Ugma, mamalik ta sa asyenda. Dili na to paibawon si Butoy sa itong pagbalik dito. Wa pa mo balik si Milan? Wa pa man gyud nay. Oh, naunsa? May kumpiyansa ning bataa. Abi kay wa man ang demonyo. Musab na akong gikabalak-an. Hinoon, ikaw manggigipangita sa imong amahan. Bisa na, nay. Dili maayo mo pakita si Mahal. Tingalig doon ay magkasulti sa demonyo kong amahan. Unya, pick up po ng ako Mahal. Aron mao ni buhatong taming aron magkawaskit ko. Nay, Uy, mahal. salamat kay ni nagyud tahon kanak. Unsa man ha? Kuan ka ng mahal. Bisaad si Inoy Butoy nga iya ka dayong tawgon. Kung manawag ng imong amahan, aron mo balik din eh. Nakdili lagi mo kumpiyansa. Patuog gud ni Nanay Mahal. Okay. Kay mga mahal taman mo, mapatuo ko ninyo. Ikaw, gyud. Maligo na ako, Mahal, ha? Ubanan ka na ko? Ay, mangutan na pa man. Sige, bita mahal, kaligo na eh. Kami na nanay din eh. Uy, ganun lagi ang kwarto. Ay, nang limpyo man si Hazel. Maligo na ko, ha? Nay, may ito ko sa bayasyenda. O ako ditong naaptan si Karen. Oh, nagkita mo si Karen? Ay, nayan ang tingog mo, nay. Narabi diha maligo ang akong mahal. Tingay, iyak mo itong... Anong nagpakita mong kaniya? Tingalig iyak ka ng gipanidaan. May adto magani ko sa ila. Naluoy mo gud ko. Ay, wa ko makasabot. Diin man di ay ka. May adto lagi ko sa Bay Asyenda kay makikita unta ko ni Noy Butoy. Sa akong pag-adto dito, wagid ko makabantay nga diha dis Karen. Midritso mo siya gakos na ko. May kaibog mang gid na si Karen ni mo ba? Nah, iya kong gipahungaw ang iyang gibati na eh. Mao ko nung iyagid kong gipangita kay di siya gusto nga bunugon ko ni Senyor Emilio ug sa mga tao. Di siya gusto nga maalaot ko. Tungod kay nahigugma ko na siya nako nay. Mao pa. Nawaw ka siya sa iyang gibuhat. Mao nang midagan pa uli sila. Ay, tao sang Karen, oy. Ug mao tong miadto gud ko sa ila nay. Ako siyang gipasabot. Iyag yung gipakasa ang akong mahal. Saon. Love mo gud kay na akong mahal. Ako naman to siyang giingnan, good. Nga dili ka mo sugot nga iyang angkunon nga uyab mong duha ngadto ni Senyor Emilio. Loy sab si Karen ay. Naloy ka niya. Dili lalim nga mahigugma ka sa tao nga wa mahigugma nimo. Ay, looy sad bitaw si Karen. Kanagon nga mo adto na siya sa kumbinto. Gusto ba ya sad unta ko nga mo gawas aron magkasulti mi.
Pero nahadlok ko. Pero di sa daangay ka kumpiyansan sa Karen ay. Pero may rabaday siyang ipatawag ni Senyor Emilio. Tingaling mapugos gid siya sa pagtugan sa tinuod. Ay, maulagi na, uy. Ingon si Padre Damian, okay ra kuno ko kung maoy mo gawas, kay wa ko mailhi ni Senyor Emilio. Pero tingali pugson si Karen. Na, patay ko. Mao nang dili na lang gyud ko mo kumpiyansa ni Karen. Attorney, kumusta naman ang kaso ni Milan? Hayag na, din. Tinood? May nakasulti na ako. Nga gumagawas na ang court order alang kang Senyor Emilio. Court order? Nga ang tanan niyang negosyo, nag-generate sa Hacienda Emilio. Wow! Dumadaog yun eh. Hapit na gani, din. Sa sunod nga, ipatawag ko sa korte. Labi nag ipauban sa Milan, nakasiguro ko nga mauna na ang ipaabot ni mong court order. Mubalik na ko sa kumbento dong hamilan. Mubalik na ka na Oh, nahingawan ako sa pari, uy. Abi pa lang niya, nagpahayahay ko din nga ego lang ko niyang gihatod. Ngit-ngit pa manay. Na, kinsa pa may magbinuang og tiguang. Maayo ron kay way makabantay. Yatod di ka na Ayaw, uy. Nganong ihatod pa manggod ko? Mugawas na hinuon ko din ha. Sige na, maadto na ko. Ari lang ko agi sa likod. Diretso naman is kumbento. Nay, yatod ka lagi na ko. Mauban lang sab ko, mahal. Gusto na kong musimba. Unsa? Mugawas ka? Mahal. Anak, nahibaw ko nga gimingawan na gid ka dinhi. Pero doon na may panahon ba, anak? Nakasiguro ko nga gisabot sa tuwa sa langit ang imong kahimtang. Nay. Kuan, ipatod na lang ka sa gwardiya din hinay. Di ka na ako tugtan nga mubiya din nga mag-inusara. Sa'yo, hasag na mukaw ni nanay, uy. Ano ka mo man mamalitaan og lamas? Kisag ko makabalipad. Kaya maumayang sugoon ang ako mga manghod. May mga tao na sad nga manimbaron. Makalagot lang. Ganun ko man mamalitaan og lamas para sa iyong lutuon at anong pamahaw. Oh. Hala. Dili ka mahimong masayo pa. Kanang usod sa kumbinto. Sinang ilang manak. Magdali ko. Kinahanglan siguro na ko kung sinang ilang bagid ang ako nakita. Naluoy ko, nanay. Kinahanglan mahuman na kining tanan, mahal. Unsay humanon, mahal? Ang papangita ni mo sa imong aman. Imo na kong isurrender? Dili, uy. Kabuang ako no nga. Itugyan ka sa usa ka demonyo, gid. Oo, sa madibod na pasabot sa'yo mag-iingon nga humanon na niya ang pagpangita nako. Kung mamabdos ka naman niya, mawadaan siya interes ni mo. Mao ka na mahita po. Basin pa di ay. Unya, wa pa mong kumamabdos. Atang paspasan. Ikaw kita, ikaw kita. Tino sa kinisian ni. Mura mag-nagda. Kinahanglan pa day kang agdahon. Pamabdusin ako. Ikaw gina. Di ko yung kakaliparan. Mayong buntag, Dre. May buntag sab ka rin. Dili ba
Bad man ang mamakak ang pari. Ha? Nangutan ako nimo kung abasin ang ilang pero may balibad ka. Kaya ko mo tuo, ingon kang may pari bading mamakak. Ngano ka rin? Nakita ko sinang ilang nga misod sa kumbento. Unsa? Kanus Ganihang kadlawon. Mapay pagpangabli o pagpanuga sa simbahan. Imo juday kong gipanid-an? Wa, Dre. Kay mituo lagi ko nga dili mamakak ang pari. Pero ganiha, samtang namalit kog lamas kay gisugo ko ni mama. May namatikdan kong milabang. Og midaligsood sa kumbinto. Og dili ko mahimong masayop, Dre. Sinang ilang gyud ang ako nakita. Wa gud ko makasabot nganong ipamugos gud nimo nga niya sa kumbento si ilang. Mahimong musud ka ug susiha ni abagyod ang imong gipangita. Imo kong pasudlon? Oh, aron mo tuo ka gyud nga dili mamakak ang pare. Bakakon ka gyud ay, Dre, no? Pasudlon ka gani nako aron mo mawa ang imong duda. Wa, gihapon ko'y mahimo, Dre. Kaya nakasiguro ko, bitago nagmaayos sinang ilang. Karen, usahay ang pagpamakak buhaton. Aron way binuhat nga malaot. Maayo pa unta ang akong tuyo, Dre. Nganong gusto ko makigsulti nilang ilang. Pero, murag inyo mo kong gidudahan. Dili ko mamugos. Pero mahaya ninyo ang inyong pagbaliwa sa akong tinguha. Maunay panganti ni Karen? Mauna ilang. Uy, habi na ko guway makabantay. Kay kadlahon ko ang akong pagpauli din Sungugon ganita sa kahigayunan ilang. Wa gyud tay mahimo. Padre Damian. Sayo ko nung gisugo si Karen og lamas sa iyang inahan. Maunang migawas siya kadlaon. Na, samot untag si Milan pa'y mihatod na ako, Dre. Makita sa unta siya ni Karen. Unsa may imong huna-huna? Mubalik na lang ka sa gipuy-an ni Milan? Ambot ini, Dre, uy. Dili man sad mahimong karon ko mubalik didto. Na, samot na gyud nga makita kong Karen. Wa man sab ka mailhi ni Senyor Emilio. Oh, wa lagi. Pero unsa may atong mahimo? Kung si Karen mo'y mutugan nga tong Senyor Emilio, nga ako mo'y inahang Milan. Mausab. Ay, bahala na, Dre. Magpakita na lang kung Karen. Mainteres pa ka si Karen nga makigsulti nimo? Gikuyawan baya gid ko sa iyang panganti. Daghan gid ang maamong ini. Ako bitaw tong gihagad nga musud, mibalibad man. Kung maon na, Dre Damian, mubalik na lang ko sa gipuy ang Milan. Aron dili sad ka maamong. Karong gabi manuktok lang ko didto. Nagasiguro kong musamot yun kadako ang mata ni Butoy kung iyatang makita. Musamot yun kabudlat ang iyang mga mata. Kung makita niya ang inyong gidaghanon. Sige, pangandam na mo. Sige, pangandam na tayo. Apit na tayo mo abot. Doon nakigilimod na ako ni Butoy, ha? Ha? Asa man akong gilimod? Ang nahimutangan ni ng ilang. Unsa? Nangutan ako ni mo kung nahibaw ba kahain magtago sinang ilang og si Milan. Nangambot ka. Kiwaag bitaw ko kay Baw? Namakak ka no'y Butoy. Ayay. Ayaw taon ko pakasad akarin, uy. Tinud-anay lagi nga wa ko masayad hain sila magtago. Dili na kumutuo ni mo no'y Butoy. Og labing siguro, nahibaw ka sad no kung hain ron magtago si Senyorita Hazel. Ha? Anong hibaw man ko? Nga tuo man sa Manila si Senyorita Hazel. Oh. Namilit pa manggani mo sa poster nga may litrato ni Senyorita Hazel? Kay milaya siya sa Manila, di ba?
Mao lagi. Milayas lagi. Pero kung ako kay bawo, hain siya ron. Ang akong nahibawan nga... Husto na, Noy. Gitabunan ba ginako ang imong saha ni Senyor Emilio? Pero wa man din ibili para ninyo? Suko day ka na ako. Nga, tinod-an na man yun nga, wa ko mahibaw ron. Kung hain si Hazel. Nganong may anhiman si Milan? Nagsusi kung kunus amo balik din ang senyor. Ila kong gidudahan. Wa gid sila salig nako. Nahiubos ko ni ng ilang. Unsa may imong buhaton ka rin? Nahiubos pag ko ni mo ni Butoy. Ha? Magmahay mong tanan tungod sa inyong pagduda sa akong pagkatao. Milan, congratulations! Ano, attorney? Sa katapusan, milusot ra gyud ang court order alang kang Senyor Emilio. Oh, mau ba? Oh, ngano ang magkamalipay? Si Hazel lang akong gikabalakan, attorney. Tingalig maapektuhan siya sa maong kamaturay. Milan, kung tinuod siyang nahigugma nimo, way katarungan nga mahitabo ang imong ikadlukan. Nahadlo ko nga mubati siya kauaw. Mubati siya tumang kauaw. Og tungod sa maong kauaw, attorney, basig di na siya mo pakita na ko. Dili una na to siya hatagan o higayon nga mawa din eh. Ato siyang bantayan nga dili makagawas. Hain naman to starin eh. Ikuyawan ko siyang pangantita. Murag, wag yun siya magtiaw. Uy, maivan man nga nagpaingon niya. Ni Hunong? Uy, hala, si Senyor Emilio? Hala, si Senyor Emilio lagi yun. Iya, imigawas na siya gikan sa van ngayong sakyan. Hoy, Butoy! Nganong wa ko nimo sugata? Patay. Nakalitan ko, Nyor. Wa malagod ka manawag na ako, good. Ako na itoyo. Aron way magkabantay. Unsan man tungal kung gisugo nimo nga palimpyuhan ang duha ka kwarto? Limpyo na, Nyor. Pandama na yun og pamahaw si Sila. Ing nangadaghan kong kauban. Karon dayon, Nyor. Palimpyuhay ang pikas garahe. Aron isod ang gisakyan namong van. Pagdali! Mahal. Tangay mong cellphone. May pagting. Ito pagka tinalig importante. Si Sir Dean. Sir, good morning. Milan, may usa ka van miulong sa Bay Asinta. Van? Daghan ang sakay. Kauban si Senyor Emilio. Usa? Nian ang timonyo kong amana. Nanuwa mo tapay bawa ni Noy Butoy. Sir, huwag ka masayop. Huwag mo kung magpahibaw si Noy Butoy nga karon mo abot ang demonyo. Tingaling Ibrahim lang po si Butoy, Milan. Pagambing mo diha. Ayaw yun mo pagawas. Salamat sir sa pahibaw. Maniyad lang ko dire. Manawag ko nimo kung dunay ka alarma. Sige sir. Daghang salamat. Bye sir. Mahal. Daghan og kauban ang demonyo mong amahan. Mahal. Wadi ay may bawa si Noy Butoy. Mahimong gituyo niya. Nga dili pahibaw si Noy Butoy aron wag yung mahibaw siyang pag-abot kauban ang iyang mga army. Tinuod ay ang gisulti ni Noy Butoy nga sa pagbalik sa demonyo magdasi ang army. Pahibaw na ko sa attorney. Ay. Sinang sila naman gigisugo ni Senyor Emilio aron panihion si Karen? Kisumbo naman ka ako ni Karen.
Mamatay naman ka ako ini. Nyor, nganong imo man kong gidadin ni sa taas? Og, ni apagyod sa imong opisina. Aron, way makadungog sa atong panagsultihan. Unsa man na, Nyor? Wa kumutuo. Ngay mong uyab katong Milan nga saop. Nyor, Okay. Yata ko nimo karon rayon ang gipremyo ko sa makakita ni Hazel. ha? Usa ka milyon ang premyo, Karen. Ako ning ihatag nimo kung hain ron magtago si Milan. Tinuod yun nga wa ko masayod hain magtago si Milan, Nyor. Sa gayon nga, makuha ko na si Milan. Ako siyang bilanggoon. Ug buhian lang kung musugot siya. Nga ikaw, iyang minyuan. Ha? Nahibaw ko. Ikaw mo'y dunay dakog gusto ni Milan. Pero ang animal nga sahop, ang ako yung anak, ang gikursunadahan. Nyor, Ayaw na pagreklamo, Karen. Kaysa igayon, nga imo kong balibaran. Maalaot ang imong mga girikanan. Nyor, Tudloi, ug tultuli ko asa ko makuha si Milan. o sa mga angay na kong buhaton. Giyatagan akong 2 ka oras sa senyor aron maguna-una. O kinahanglan nga doon na ako'y desisyon nga makapuot. Kung mapagkawas ko si Milan, ako na siya. Kipugson man gid siya ni Senyor Emilio aron pakaslan ko. Unya, doon na pagyukoy usa ka milyon. Pero kung mapalpak ko, ang akong mga ginikanan o mga igsuon ang maalawot. Nganong ako may gilisod-lisod ni Senyor Emilio. Pero hinuon, kung mugawas lang si Milan, malipay ko. Kaya maako naman siya. Doon na pa ko'y usa ka oras sa pagunahon sa akong desisyon. Naibaw na si Milan, sir, nga may abot na ang demonyo. Nahibaw na ng ilang. Ako mang gitawagan. Kadiyot rasad nakapahuway sa una-una sa akong anak ko eh. Wa para bagyo resulta ang ilang lakaw sa abogado. Pero matod pa ni Attorney Gomez. Giprocess na ang mga dokumento. Pag matuod nga si Milan mo ay bugtong eredero sa Asyenda Escudero. Pero dugay palagi na, sir. Daghan man ni tabang ugampo ng ilang. Sa kalampusan ni Milan. Unya, kainiyaan naman ang demonyo. Kalma lang, nang. Ang akong gikahadlukan, sir, tingalig maamong lang si Milan. Kung masayran sa demonyo nga niya ako magtago sa kumbinto. Mayo palagi unta tog. Wa ka una mo balik sa kumbinto. Naikog man sadgol ko sa ilang attorney. Anong maikog man ka nang? Kadako man ilang bay. Gawas pa. Sa higayon nga morusot ang court order alang ni Senyor Emilio. Unya mapunta na gyud ni Milan ang tanan niyang katigayonan. Hangtod na ang asyenda. Dako man sa umang korte ang abogado. Sayop ka ako sa akong desisyon nga may balik sa kumbento, sir. Ayaw na lang basula ang imong kagulingon ng... Wa man sa ka mailhini, Senyor Emilio. Unya, kung hasulon si Karen sa demonyo, dili ka mapugo si Karen sa pagtudlo na ako. Wa mo sab ka masayod si Karen. Nga naakas kumbento, di ba? Amot lang lagi, sir, kung tinuod ba tong giingon ni Padre Damian. Nga nakita ko ni Karen nga misuod sa kumbento. Ay,
Delikado tuod. Bahala na lang ka ang Diyos sa akong kinabuhi, sir. Mahal, dili ka una. Asa man ka? Gipadawag ko ni attorney. Ayaw ba yung pagawas ha? Ayaw kadlok ni anak, mahal. Kung masakpan ka di ko si mong amahan, unya, manduan kang adtuon ko aron luwason. Ayaw gid pagsugot ha? Ayaw gid patuo siyang ilat. Unyag iya kang patyon. Daghanong mga bataan si attorney. Ato sa dang balaod. Yang private army ang iyang gidadin eh. Mahal, ayaw gid paghilak. Ako gana kaingon. Nganong nahasol mo, mahal. Way mabasuling nahitabo karon. Nakapalig-on hinuon sa atong duha ka gugma, di ba? Basta, tumana na gid ang akong giingon nimo. Magpadakop sa di ay ka. Kung ako lang, di gid ko magpadakop sa mga demonyo. Ayaw na lang gun pagawas. Ako na nga doon sa attorney. Mahal. Man, way may kabit na ako. Ayaw lang lagi pagawas, ma. Dili ko makawas. Magsulti rin, Miss Attorney. Hapit na mapupos ang oras nga gitagal ni Senyor Emilio. O kinahanglan ako mo desisyon. Ganun nagkita pa man sad may ining Senyor Emilio eh. Napiit lang hinuon ko ini. Pero, wa ko'y choice. Si Senyor Emilio na ron. Ablehi ang pultahan, Karen. Siya gid lagi. Sabagay akong buhaton. Ablehi ang pultahan, Karen. Kanina na akong napabot. Ablehi na! Bahala na. Ako nang ablihan ang pultahan. Sod, Nyor. Unsa man? May desisyon ka nang nakabot. Tinuod yun, Nyor, nga wa ko masayod kung nahain karon si Milan. Pero kung gusto ka gid nga mo gawas siya, mahimong gamito nimo ang iyang inahan. Unsay buot mong ipasabot? Kung mamahimo nimong bihag sinang ilang, nakasiguro ko nga mo gawas gid si Milan aron luwason ang iyang inahan. Unsa man, mas magkamao ka pa kay nako. Ngayon mo man kontuluan! Dili man pagtudlo ang ako, Nyor. Hangyo lang sa usa ka anak, Nyor. Kay sinang ilang giisip na sa akong inahan. Ilom! Asa ko mahimo makita katong inahan sa saop? Kinsa ingam sa inahan? Ilang, Nyor. Asa ko makuha katong ilang? Sa kumbento, Nyor. Maayo tingalig, mubiya ka una din ni sa kumbento ilang. Asa man ko paingon, re. Isulob og balik ang bisti sa sakristan. Dre. May nangita nimo, isog kaayo. Andre, mahimong si Senyor Emilio na kana. Tago na lang ilang. Dito sa basement, ug ayaw gyud pagawas. Ikaw, Dre. Ayaw ko guna-una ah. Dili ako maoy gipangita sa maong salbahis. Ikaw maoy gikinahanglang mutago. Lakaw na. Padre Damian. Lakaw na ilang. Ayaw pagdugay. Ug ayaw gyud pagawas. Karen, kada kagkauban ni Senyor Emilio eh. Asa man to sila?
Ayaw ko pangutan ano'y butoy. Kamugo na kastorya ni Senyor Emilio. Wala gi ko mahibaw kung asa sila punta. Sige na mo, pauli na ko. Karin! Ayaw na. Kitulap na ko ipangutaan na nimo. Huwag ko pang minawang Karin eh. Anong kato siya? O asa ka pa ingon sila si Senyor Emilio? Say ato nimo, Senyor Emilio. Wa ba'y laing simbahan nga may kuha ni mo? Dili ko mahimong biyaan kining dapita. Ay, di ka man gud makamaong muwali. Ug himo mong negosyo ang sibot. Senyor Emilio, mahimong sawayon nimo ang akong pagwali. Pero ayaw lang ko pasanginli nga gihimo kong negosyo ang sibot. Kayon sa pamandi ay. Ha? Naniguan ka ko din he. Wa hilabti ang akong pagda ning dapita. Tungod kay tiguan ka na. Wa ka na silbi sa ubang parokya. Unsa may imong tuyo, Pagawasan ang ginganlan og ilang. wa siya dinhi. Ayaw ko palaguta. Pagawasan ang ginganlan og ilang. Wa lagi siya dinhi. Ha? Gipunan gini mo nga akong kalagot. Kung di ka mutuon ako, libre kang musod sa tanang kwarto ning kumbento. Imo kong hagoon? Dili man ka mutuo. Kung napakong kakanan ko rin ang gidana kong armas. Unyang budagay day ang dagang dugog ikat sa mongo. Unsay imong bation? Dili ko ikaw pugnan. Adi ay. Gahi ka gyud? Ha? Oh. La. Ako na lang hipo sa mga buak nga bildo, mahal. Kalit mamikubang akong dughan, mahal. Munang nabuhian ako ang baso. Lingkod na lang, mahal. Ako na lang limpyo, anak. Ay, si nanay may nasuda yun sa kong nauna, mahal. Mahal, ako na limpyohan ang nga buak nga bildo, ha. Unya, ako man ako limpyo. Manawag ko ni Noy Butoy. Oh, ayaw eh. Ayaw na lang, mahal. Tingaligmaan mo pa si Noy Butoy. Waran eh. Mahal, relax lang, ha. Relax lang. Ikuha ta kag tubig. Kay murag, wa nimo mainom ang gikuha nimong tubig. Lagi? Wa bitaw? Sige, ikuha na lang ti kag tubig, ha. Love you, mahal. Relax lang yun, ha. Nganong migawas ka man? Dili ko gustong makakita nga magkadugo ang imong nahong Padre Damian. O sa imong gikatawaan. Dali naman di ay mong pakugangan. Dili siya si ilang. Inom! Kanya hari kang wang uminto. Kay kurap ka nga pagkapare. Ug baka kung pagyod. Dadayo kining babae sa Bayasinda. Unsaon ninyo siya? Kung gano'ng mangutana ka man. Usa siya ka babay. Tiguang pagyud. Wa nay igong kusog aron makaagwanta sa imong kabangis. Ay, mo gawang ipalagot, ha? Padre Damian, ayaw na lang pagtingog. Muban ko nila. Aron wa na sila biktimahon pa. Dada na siya sa Bayasinda. Attorney, ikaw may akong giduol. Aron sultihan sa akong nakita. Oh, ngano, din? Nanghasi ang salbahis nga Senyor Emilio sa kumbento. Unsa? Gidagyod nila sinang ilang. Ang inahan ni Milan. Unsa? Ako yung nakita, attorney. Tuso gining salbahis. Gigamit niya ang inahan ni Milan. Aron mapugos si Milan sa pagawas. Mo bitaw nga, ikaw unay akong pagkisultihan og dili si Milan. Nahadlok ko nga, kung tug-anan ko si Milan, sigurado yun nga, magdagan ni mo luwas sa iyang inahan. Dili ka na maayong buhato ni Milan. Manulo ang tanan akong paringkamot.
Dili lang pahibaon si Milan. Natuan na sa mga kamot sa demonyo ang iyang inahan. Tingalig pa sa kitanig maayon ni Senyor Emilio. Manawag ko sa hipi. Aron, dakpon si Senyor Emilio. Illegal nga gibuhat. Wa si katungod sa pagtiner o pagbilanggo niya ni Milan. Unya, si Milan, attorney. Unahon ako ang hipi. Aron kung luwason ni Milan ang iyang inahan, doon na siya back up. Doon na makalaban ni Milan. Ala, sinang ilang? Ilagi di nakitaan sinang ilang sa kumbinto. Kinsa makay nagsulti ni Senyor Emilio nga ato nila makit isinang ilang. Butoy! Gitawag ko. Butoy! Nyor! Nagkaila ka na yan? Ah, Nagkaila ka ba niya? wa nyor eh. Tinood, nga huwag ka magkaila niya? Wa lagi nyor. Kuha dito ang akong latigo. Ha? Bungol ka ba? Kuha dito ang akong latigo. Pagdali! Unsa man nimong latigo nyor? Patug-anon ko ning tiguwa nga. Hain ang iyang anak. Nga saop. Wa kay mahimo. Kay wa ko masayod kun hain si Milan. Kuha ng latigo! Ha! Tanaw tag! Di ka bagyod sakitan! Pagdali, butoy!